The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Now we have to note this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal. For where your treasure is, there your heart will be also. For the word of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your toil is not in vain in the Lord. Be on the alert, stand firm in the faith, act like men, be strong. Let all you do be done in love. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. And my people who are called by my name humble themselves and pray, and seek my face, and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Before we start our Bible study today, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have named your sins privately to God the Father. Let us use the recovery technique of 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhat kana, ikaw mapunan sa Espiritu Santo, o ikaw makapanagian o sabog pagkikambitay sa Dios, o andam na usab ikaw sa pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios. However, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing is not confession or naming your sins. The issue is faith alone in Christ alone. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Therefore,
magampo ta sa hilom. Let us pray. Heavenly Father, we are here once again because we love the Word, because we are members of the royal family of God through our faith in your Son, the Lord Jesus Christ. Because from eternity past, our life has had meaning and purpose and with definition. Because we are commanded to take in the Word daily, just as we assimilate physical food daily. And we recognize that this is our briefing. This is our means of growth. This is the means of glorifying the Lord Jesus Christ. We are left here in this world for this purpose, and therefore we ask that through the teaching ministry of God, the Holy Spirit, you enlighten us so that this purpose might be fulfilled today. We now pray that you give us the necessary concentration and focus to the things you're going to teach us today. All this we ask in Christ's name. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan. Atong mga suki sa atong Bible study under the Balbido Evangelistic Ministry. Ato kining giangkon nga grasyang gisangkap o gitagana sa Dios alang sa tanan natong mga kaigsunang mga magtotoo, fellow believers. O karong adlaw yan asab kita nagakatapok, nagakauban. We are alert with a clear mind. We are alive. We are still breathing, alive and kicking, all because of God's mercy, love, courtesy, and grace. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Kaya kini grasya. Karong adlaw, ang atong paghisgutan pinalain. Okay, mo balhin una kita usa ka pagtulunan dinhi nga mga basic, mga sinugdanan nga alang kini sa mga labinas mga bag-o nga maupay pagsunod ning atong Bible study through the YouTube, og kita hatag ni ining mga kasayuran gikan sa pulong sa Dios, og ang gikinahanglan lang ninyo nga mga bag-o nga kamo magbaton og bukas nga pangunahuna, open mind aron kamo maka po gyud sa lintunganay nga buti pasabot ni ining mga kamaturan nga itong pagabatbaton, pagahisgutan din eh. Now, una sa tanan, daghang mga tao ni ining atong kalibutan karon bagang duot sa mga katawhan ang wa pa makatugkad sa buot pasabot sa pulong nga grasya. Mao kini ang atong duputan sa paghisgot. Grasya. Kay atong makita nga mura balag walay bili nila ang pulong grasya. Mura balag natural na lang na nila ka. Usahay back home. May isgot back home in the Philippines where I came from. Makahinumdum pa ko sa mga kaniadtong panahon nga o maghisgot ng grasya, maura ka na ilang bungat sa pulong grasya kung manugab sila, human sila magkakaon. Mura balag natural na lang na nila, wag yun sila idea, wag sila they don't have any clue kung unsa gyud buti pasabot sa pulong grasya. Okay, niining adlaw ato kining hisgutan nga ang pulong grasya na ay dako og lawom nga buti pasabot. Kay kini mao gyud ang patukuranan o baruganan o inunta mao'y
magkuptan, magunitan sa usa ka matuod og lig-on nga anak sa Dios. Ang buti pasabot nako, fellow believers nga nagpaminaw karon nga unta sila maka pupo usap niini nga atong paghisgutan. Grace is more than what you think it is. Ang grasya mao kini ang policy sa Dios. Mao ni iyang patukuranan, mao kini ang sumbanan nga kun wa kay alamag, wa kay pagtugkan sa buti pasabot nining pulong nga grasya din. Murag taphaw lang, salingkampaw ang imong pagka Kristohanon. Magisigi lang kag sunod sa unsay mga tulumanon diha. Apan ang grasya mo kaniingno nato giyawi nining tanan sa imong pagka Kristohanon. Okay. Grasya mo bitaw ning kaluwasan man ang atong tutukan dinhi. Ang kaluwasan grasya. Kung ato yung tan-awon kining puntuhang nga grasya, kini lihok kay palisi man kini sa Dios, lihok buhat sa Dios para sa tao, alang sa tao. Kay ang tao igura siya mudawat. Mao bitaw ang Kristyanismo, nga kuan tagamay sa Kristyanismo, kana grasya, lihok man na sa Dios, dili man na lihok sa tao. Ang Kristyanismo, relasyon sa tao ngadto sa Dios. Okay? Kay opposite man ning Kristyanismo sa relihiyon. Religion has no concept about grace. Kung imong yung susihon ka na, kung imong tun-an gyud ka makuti. Mao nga kining tanan nga atong pagkakaron ingon nga anak sa Dios. Grasya ang nagalihok. The policy of God is grace. Mao nga kay grasya man ang nagalihok sa atong kinabuhi, we do not deserve, we do not earn mo kini nga atong balik-balik niya sa pagsugod sa atong Bible study. Nga we don't earn it, we don't deserve it, we do not work for it. Wa tay mahimo. Igo lang kitang mudawat niini. Mo na ang Kristyanismo lagi, igo tang mudawat. Dili ta maningkamo to la buhat niya na. Mo bitaw nang giingon sa Episo 2:8-9. We have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves. It's a gift of God. Gasa sa Dios. Not of works. Underline that. Not of works. Lest anyone should boast. Nga magpasigarbo. Mo nga kini grasya. Okay. Ato kunong i-rewind ang atong paghisgot niini. Ni atong panahon sa atong labing unang ginikanan. Si Adan mao ay giuna og umol sa Dios gikan sa unsa? Gikan sa lapok. Gikas lapok ta. Si Adan, ang una yung nga original yung nga ni Adan ish, I-S-H, ish. So mao kadto nga gibuhat sa Dios, gipakatog di kay gipakatog kun mipunit ang Dios sa lapok o gihuypan nga nahimo siyang unsa, a living soul. Mao kadto si ish. Mao te original niya nga. Nakaron ang tuyo sa Dios nga mao kadto siya mo dumala sa iyang mga creation. Okay? So karon sa pagtan-aw sa Dios ni Ish dito sa paraiso, okay, the Garden of Eden, nakita niya nga dili maayo og mag-inusara ang iyang binuhat. Kinahanglan og doon na siya kaabag, okay, kauban. So unsay gibuhat sa Dios? Naaman ka na nato mabasa sa unang libro diha sa Biblia, sa Genesis, o
gipakatuog si Ish o some kind of mao to unang anesthesia nga surgery ito gikuha ang usa ka gusok gikan ni Ish o unsa nahimo siyang babae o kadto siya mao si Isha, ISH Isha. So diha na ang iyang paris og nakita ni Ish nga usa ka matahom nga babae ug mao kadto ang gibuhat sa Dios nga sila mag-uban didto sa paraiso. Okay. Pila tingali ka mga katuigan, century ba ka lang pang-uban. O okay, una na to tukbila kini. Ato usang i-rewind gamay usab. I-rewind na to gamay mahitungod sa gibuhat sa Dios si Lucifer. Si Lucifer matahom, mabulukon o attractive, the most beautiful creature. Okay? Ug mao kadtoy tugyanan sa Dios nga maoy unsa magbalantay dito sa throne room sa Dios. Mao toy tugyanan sa Dios. Og siya masinugtanon sa Dios sa iyang kinaiya sa Dios nga hingpit o diya sila hingpit nga relasyon, of course lami ang relasyon until one day nga kini si Lucifer ambot pasabot sa pulong Lucifer, kombinasyon man ng Latin man ng duha ka pulong, combination sa lux ug sa fer. Ang lux light, kahayag, ang fer carrier. Okay? So, tabuon nimo na silang duha, light bearer o light carrier sa Lucifer. Okay? So, mao kadto siya gitugyanan sa Dios. Magbalantay dito sa throne room sa Dios. Okay, nakaron. Diyaw sa kaadlaw nga kini si Lucifer, misuway siya lingkod-lingkod sa trono siguro sa Dios dito sa langit. O, mayon siya, uy, lami man din yung mahimong Dios. Kanindot kaayo di ay. Diha gis pag-ingon niya na. Naibawaan na sa pagka-omnisyente sa Dios. Og si Lucifer diha giigihan sa Dios, pahawa. You don't belong here. Kay ikaw akong binuhat ning gitugkan ka naman og pagkaunsa mapahitason, buot man kang mo labaw nako, di ka na mahimo. So pahawa. So mao katong igihan si Lucifer og gimingon ng Dios, sukad karon dili ka na Lucifer, tawgon ka nag Satanas. Ikaw na si Satanas ang yawa. So mao ka na ang imong nga na karon kaaway. You are an accuser. Okay? You are a lawyer. Manlalaban. Okay, mao na siya karon si Lucifer. So gigihan og mingon ang Dios nga adto ka sa linaw sa kalayo nga mo'y akong silot kanimo. So human niya ito pagsulti sa Dios, murag nanighawak ni si Lucifer. Mingon siya, ha? Imo kong binuhat, ingon lang ni anak ka, simple nga imo kong balibag, ilabay, tambog dito linaw sa kalayo. So, dili ka Dios. Mao ba na Dios? Dios sa gugma? Mo na imong buhaton. Okay. Mingon ang Dios, okay. Kung mao na imong katarungan, Lucifer o Yawa o Satanas, di sa kanako itambog. I-postpone ako. Okay? I-oktaba. Mao ba tayo ubang mga binisayang pulong. Ako sang i-postpone. Karon, i-postpone man ako ang upong pagtambog nimo, akong buhaton ang tao. Na mo to. Mao to gibuhat si Adan. Kung balik na punta,
nga sila nagkinabuhi didto sa paraiso. Nakaron, mingon ang Dios, og isya, magkakaon kamo sa tanan nga mga prutas, sa tanang mga kakahuyan, mga kahoy din sa paraiso. You can eat all the fruits of all the trees in the garden, except one, usa lang. Naay usa ka kahoy niya na, di ang bunga niya na, maong pag-ila sa maayo ug sa dautan. The fruit or the tree of the knowledge of good and evil. Now, atong timanan ha, hold on to that, nga ang Diyos perfect good, okay? Now, maingon ang Diyos, sa adlaw nga kamo mukaon ni ining bunga nga akong gidili, mamatay gayod kamo. Naka na sa Genesis, kung imong tunan ka na, mamatay gayod kamo. Okay. Now, karon, kini si Satanas, misud siya sa usa ka serpente. Kay kini si Satanas God, makasud ni siya sa bisag unsang mga hayop, unsa na mga butang, kay gitagaan siya og unsa this giving the freedom sa Dios. Okay, karon gihisud man siya nganong ang serpente may ang gipili og dili mga kabayo, baka o unsa pa. Ngano man ang has bitin mo iyang gisudlan. Tungod kay niadtong panahon na ang bitin, ang has, ang kanang serpente, mao to'y paborito nga pet sa mga katawhan nitong panahon na. Mao to'y pet. Karon kay lain na mga pet, mga iro naman, mga iring, sahay na yung mga unsa pa, mga baka o unsa pa diha. Mao to'y pet sa mga katawhan. So mo'y gisudlan ni Satanas. Sud siya. Ug niadtong panahon na ang serpente dili pa magkamang, mutindog kana og kuyaw musulti. Mao na paborito lagi itong pet niadtong panahon na. Mao to'y gisudlan ni Satanas. Karon misud naman siya ug iyang giduol una. Sa iyang giduol una, ang laki ba o bay? Ang bay, kaya nga naman, ang bay, kato si Isha, na naay parte diha sa Genesis nagasulti nga, ang Diyos, maglakaw-lakaw siya sa hardin sa Eden in the cool of the day, o siya mo conduct siya og Bible study nila ni Ish og ni Isha. Okay? Apan kini si Isha, may pagkatapuan ba mo tambong sa Bible study, tingali imbes mo tambong, tuara siya sa iya tingaling balay ug didto pagwapa lang siya dito, magsige na siya minsa make up, unsa pa siya, sige pintalan tingali unsa na mga Dutch boy na mga iyang ipang pintal, magpagwapa, mao na nga daghan siya nasipyat nga Bible study. Kay absinos, matud pa sa mga amigo na ako, ilang palamuot nila nga yung absinos. So, kanunay bang absent sa Bible study. So, mao giduol ni Satanas. O maingon siya, iyang gisitsitan si Isha, dali ragod, unsa may sulti diha sa Dios nga gidid-an man kuno mo pagkaon ning bunga. Oh, mingon si Isha, gidid-an mi. Dili mi makakaon. Bisan ganis pag hikap niya na, mamatay mi. No. Paminaw. Miingon ba ang Dios nga bisan pag hikap mamatay sila? Wara ba? Nawa na mamao tong iyang gisulti. Ang tinuod, ang gisulti sa Dios mao nga sa adlaw nga kamo mukaon ni ining bunga ang gidili,
pagkaon, wa musulti ang Dios nga paghikap mamatay. You see? Mao na ang disadvantage sa usa ka magtotoo nga why pagkaunsa dili makanunayon iyang pag-Bible study. Kuwang ang iyang doktrina ang naibawan. So mo to, nalaglag ang bayi, misuway siya kaon, ingkib niya na yun ang bunga, di ra ba to apple. Bunga lang sa kahoy. Pagkaon niya, diha, laglag na yun si Isha. O di na siya Isha, nahimo na siyang iba. Karon, niabot si Adan, si Ish, o iyang gitawag, Ish, dalisa. Tilawi ni Ish, lami kaayo, kining gidili di ay sa Dios. Kay miingon si, kini si serpente, miingon siya nga, dili mo mamatay. Gididaan lang mo kay dili buot ang Dios nga kamo maabri ang inyong salabutan o mahimo mong parihan niya. You see? So nadani ang babae, si Isha. O karon miingon siya, Ish, dali, tilawi, lami. Yung kaon ba si Ish? Kaon. Mulang. Under man siya sa iyang asawa. O sumikaon siya. Silang duha, diha. Patay. Now, mangutan ako nimo. Tinuod ba ditong gisulti sa Diyos nga sa adlaw nga sila mukaon, mamatay? Tinuod bang gisulti sa Diyos? Tinuod. Nangano nga uman mamatay? Buhi pa man sila, nagsige man, suroy-suroy pa dito harden niyan. Ano man? Ha? Ang buot ipasabot nitong sa adlaw kamo mukaon, mamatay kayo kamo, dili to physical nga kamatayon. Ang buot ipasabot sa Dios spiritual. Og nahibaw ka kung sa buot ipasabot sa spiritual death. Spiritual death is a term which means total separation from God. Diha si Ish o si Isha nga karon si Adana o si Iba na putol totally, completely ang ilang relasyon gikan sa Dios. Naputol. Kay ang original yung composition nila ni Ish o ni Isha, lawas, kalag o tawhanong espiritu. Mao ni gitawag sila og trichotomos. Trichotomos kay nga man three parts: body, soul, human spirit. Nagkaroon ang human spirit kay spiritual death man namatay noon. Actually, we have to correct that nga dili mamatay ang espiritu. Ang buti pasabot nga spiritual death nga ang ilang human spirit na shriveled up, ning kuyos. You see? Na in-living, na inactive, na kanang wa na mo function. Di na mo function, di na makalihok. Okay? Kay naun sa man na daot niya itong hitabua. Pagdili sa Dios, pagkaon niya itong bunga sa pag-ila sa mayong dautan. Karon nakaila na sila unsa ang maayo ug dautan. Di ba kung ginan nga ang Dios ra ang hingpit nga maayo? Nga mo itong gidid-an sa Dios pagkaon kay mahibaw sila sa maayo ug dautan. Nakaroon na nakashibaw na sila unsay dautan. Sagol na sa maayo ug dautan. So diha miingon ng Dios. Ish, hay man ka. Tubag dahil si Ish, diara ko Dios. Nganong naghubong ka man. Inyo bang gikaon katong gidili nako nga bunga sa kahoy? Miingon si Ish, O Dios, kining bahay nga imong gihatag mo'y nakaingon. O niya, miingon na pod ang Dios. Tinuod ba? Isha? O tungod ni ining serpente mo'y
dental ka na mo. Okay? Passing the buck. O nagiingon. Unsa? Sigbasulay sila. So diha mingon ang Dios karong higayon na mismo pahawa kamo dinhi sa hardin sa Eden. Wa na kamoy labot dinhi, igihan ko na kamo. Apan sa ngadto-ngadto misaad ang Dios nga mupadala siya og manluluwas. Mo bitaw tong katong pagkalaglag na nila ni Adan og ni Iba naman sila. Nangauaw sila pagtanaw silang kaugalingon nga hubo naman sila. Dali-dali sila kuha og unsa? Dahon sa higira. Dahon sa higira. The fig leaves. Kay kadto nagulagway itong fig leaves of human good. Tawhanong mayo nga di madawat sa Dios. So ilang itapis. Human good kadto. Nagpaila kadto nga sila nanay pagkauaw. Shame. Sa ilang ibuhat. So gigihan sila apan misaad ang Dios ug manluluwas. Okay? Wa na sila karon. Out of the picture na sila si Adan ug si Iba. Karon ang Dios nga Amahan mutuo ka man ka sa balaang Trinidad, the Blessed Trinity, the Holy Trinity. Pilay composition, pila sila. Tulo. Dili kay tulo ka Dios, wa ko magaingon og tulo ka Dios, tulo ka persona. Dios nga Amahan, God the Father, Dios nga Anak, God the Son, ug Dios nga Espiritu Santo, God the Holy Spirit. Mao ni ang Blessed Trinity, Holy Trinity, the Trinity. Mao kini the doctrine of 3 in 1. Okay? 3 persons in one God. Ayaw na kalimti. Only one God. Karon, in an eternal conference, eternal life conference, ang Diyos Amahan, ang function nilang tulo mao kini. Ang Diyos Amahan, He is the author of the plan of salvation. God the Son, the Lord Jesus Christ, is the executor of the plan of salvation. God the Holy Spirit is the revealer of the plan of salvation. So mo kini ilang papel nilang tulo. Apan usara ka Dios. Karon, ang Dios nga Amahan in the Eternal Life Conference, may patawag siya sa iyang mga sakop sa Balaang Trinidad. Diyos nga Anak o Diyos Espiritu Santo mag-meeting ta. Okay. Mao tigingan lang og Eternal Life Conference. So may patawag og meeting ang Diyos nga Amahan o miingon siya. Okay, mag-meeting tag unsaon nato kining kahimtang karon sa atong binuhat. Nga wa naman sila laing kapaingnan o padulngan o dadangatan mauraman ang linaw sa kalayo, the lake of fire. Ngagingan lang sa kadaghanan o impyerno. Saan man nato? Nga may balik sila sa atong kiliran. Kung mo, kinabuhi sila uban ka nato sa langit. So, karon ang Diyos nga Anak nga si Ginoong Jesucristo, may isa siyang kamot, may isa ako. Ako mo voluntaryo sa pagkanaog niya ng gamay nga planeta. Akong luwason, magpakamatay ako nila aron dili sila moadto sa impyerno. Magpakamatay ko. Okay? Ang Espiritu Santo sa Dios Espiritu Santo, may isa po siyang kamot, may siya, ako pod, maoy, muadto niya ng gamayng planeta usab, og mao ako ang mupasabot, mupadayag, o mupatinaw, mohimong tataw sa plano sa kaluwasan. Namo na ni function nilang tulo. God the Father is the planner of salvation, author and planner of salvation. God the Son is the executor kay siya nagpakamatay man sa cross.
God, the Holy Spirit, is the revealer of the plan of salvation. Mao kadto ilang function. So, fast forward, si Ginoong Jesucristo misod sa taguangkan sa usa ka babae nga nakita sa Dios sa iyang pagka-omnisyente, nakita ang pagka sakto gyud nga galamiton nga mo'y himuon nga mo'y manganak sa pulong sa Dios, the Word of God. Miso dito sa taguangkan ni Maria, matuyangan si Maria, maoy gitugahan sa Dios nga maoy sudlan ang iyang taguangkan through this means. So si Ginoong Jesucristo matao, virgin birth ang iyang pagkatao. Virgin. Pinahagi sa birhen. Si Maria birhen. Okay? Karon, fast forward na po. Si Ginoong Jesucristo, Diyos, mabitaw na diya sa John, and the Word was made flesh and dwelt among us. Okay? The Word of God, si Ginoong Jesucristo, dito sa taguangkan ni Maria, He was conceived, o dito sa fast forward na po nato, nagpagkatao si Ginoong Jesucristo, dili dito sa dagkong mga palasyon, sa dihang mga mansyon, dili. Wa siya matao dito sa mga dagkong palasyo, kundi dito sa pasungan. Kadto nagpasabot sa pagpaubos, pagka mapaubsanon ni Ginoong Jesucristo. Pagpaubos ngadto sa iyang amahan. Pagtuman sa kabubuton sa iyang amahan. So, mga na to. Our Lord Jesus Christ lived a normal life, just like us, nga ordinary pagkinabuhi, o nagatubo siya. Hangtod, aton na lang i-fast forward, nakabot sa edad nga, mao na yung iyang tulumanon, pagpakamatay dito sa cross. O kamo, kadaghanan ninyo nakakita siguro sa pelikula, sa movie, Passion of the Christ, o dito nakita nato ang pagsakit kang Ginoong Jesucristo. Apan di lang kadto mao original gyud, mao lang to'y paghulagway, makita sa murag sa imagination, apan ang tinuod gyud nga buti pasabot sa Biblia nga unsa ka grabe ang pagsakit ni Ginoong Jesucristo. Giyagian niya. O mao kadtong nahitabo. O hangtod misangko gyud dito siya sa cross, o maingon siya sa pagdawat gikas alas 9 sa buntag hangtod sa alas 12 naga ago siya dito, wa gani siya mo ingon siya agaray sakit, wa gyud iyang giluom tanan kadtong pagsakit nila, pagbuli niya, pagbukbok niya, pagbunal kaniya, pagsuntok, pagsukmag, pagbunog niya, unsa pa ilang gibuhat, ila pang gikurunahan og tunok, ug unsa pa giduslak pa ang kilid, tanan nga pagdagmal nila sa bugtong anak sa Dios. Hangtod didto mi siyagit na gyud, mituwaw na gyud si Ginoong Jesucristo gikas alas 12 ngadto sa alas 3 kay mao kadtong 3 ka oras nga nagadawat na siya tanan natong mga sala gikas unang tao din sa kalibutan hangtod sa katapusang taong mahimugso ning kalibutan, tanang sa didto gihuho, gibundak, gidakdak ngadto kang Ginoong Jesucristo. Mao nga miingon si Ginoong Jesucristo, mituwaw siya, Diyos ko, Diyos kabahan, Diyos ko, Diyos Espiritu Santo, kay siya Diyos man, nganong gibiyaan mo ako, mo kay usaraman ka Diyos. You see, mao kadtong iyang pagtuwaw, gibiyaan na siya kay puno siya sa atong mga sala. Atong i-rewind kamay sa didto pa sa harden sa Getsemani, nagaampo si Ginoong Jesucristo, nagakupot siya na atong kupa, kadtong kupa nga iyang gikuptan puno kadto sa atong tanan nga mga sala. Og nagaampo siya dito sa Hardin sa Getsemani, Amahan, kung mahimo palabya kining maong kupa,
apan dili ang akong kamubuton matuman kundili ang imuha. Not my will but thine be done. Katulog yun iampo kadtong Ginoong Kristo. Samtang ang mga apostoles dito nagatuog, siya nagampo dito sa hardin sa Getsemani. Puno kadtos tanang mga sa. Og didto sa Ginoong Kristo akong forward na po nato. Didto na siya nagbitay sa cross. Og gikas alas 12 hentos alas 3. Sige siyang dawat dito sa tanan na to mga sala. Hangtod miingon siya sa katapusan na giyon. Tetelestai. Hebrewanon nga pulong nagapasabot. Tapos na. Human na. Nahuman ang iyang misyon sa pagluwas sa tao. Maukadto ang provision sa kalwasan nga gitanyag sa Dios kanatong tanang mga katawan. All of us. No exception. And God is only after your faith on what Christ has done at the cross. Ang labing tinuod, why kapasayloan ang naitabo dito sa cross? Wala. There was no forgiveness. Okay? Musinta tingal itong uban na kadungog. Ha? Why forgiveness? Wala. Nga naman. Kanusa aman may tabo ang forgiveness. Ibaw ka kanusa? You will be forgiven of your sins. All your sins will be forgiven. Past, present, and future. At the time you make a decision to believe on what Christ has done at the cross. Kay kadtong iyang gibuhat dito, mo'y pagbayad sa atong utang sa pagkamakasasala. The sin debt. Total yun, hingpit ang iyang pagbayad. Iyang gibayaran ng atong utang. Kaya di man takabayad sa atong utang. So may pagbayad ng mga kasasa, matantanan. Iyang gibayaran. Nga siya waon tay labot sa sala, gihimo nga sala. Nanas mga bersikulo. So iyang gidawat tong tanan. Ang iya ragyong gipangayon sa Dios mao nga imong tuhuan tong iyang gibuhat. Nga motuo ka nga siya mao ang mibayad sa imong mga kasalanan. Mora. Kung ikaw motuo, that is tantamount to believing in Christ. Ug imo siyang dawaton nga imong personal nga manluwas. I hope you understand that very well. Sumaw ka na iyang gibilin nga ri kanato. Ang divine dynasphere. Sa samtang dinhi pa siya sa kalibutan, sa first advent niya, ang iyang divine dynasphere was called prototype. Ang ato karon dinhi sa panahon sa simbahan the church age, ang atong divine dynasphere is operational divine dynasphere. Monebot sa Dios nga atong puy-an. So dinhi makita nimo unsa ang lihok sa grasya. Mao kanay grasya. Ephesians 2:8 and 9 again. We have been saved by grace. We have been saved by grace through faith. Pinagi sa pagtuo. This salvation is not for yourselves. It's not of ourselves. It's a gift of God. Gasa sa Diyos. Not of works. Dili sa mga binuhatan. Lest anyone should boast. Nga magpasigar po siya nga siya naning kamot maka angko niya ng maong kaluwasan. Mao kining but pasabot sa grasya. Grasya is unsa ang pag-define nato sa English. Grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. That is grace. Og dinhi ato kining hinuktukan og pamalandungan unsa ka manindot di ay kining gibuhat sa Dios alang kanato nga ikaw makaamgo unta nga di ay ang atong Dios ang matinumanon pagsangkap sa tanan tong gikinahanglan aron lamang kita mahibalik ngadto kaniya. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Magampo ta.
The Scripture declares, God in this manner loved the world, that He gave His only born Son, that whosoever believeth on Him shall not perish, but have everlasting life. For God sent not His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He that believeth on Him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God, so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. And therefore, as you sit there sa imong nimutangan, nining adlaw, with your eyes closed to assure you of privacy, you have the option na kay kapilian right now of making the greatest decision of life, the decision that brings you everlasting life, deliverance from the wrath of God to come, the lake of fire, becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you permanently. And that is the decision to trust in Christ as your Savior, to believe that He died on the cross for your sins. That is the only thing that you have to do to get eternal life. And that's the only thing that you can do to get eternal life. You cannot do anything else. In response to the question, "Sirs, what must I do to be saved?" the answer came back, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." The way to eternal life is faith in Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved. Magampo ta. Father, we are indeed grateful for the privilege of studying your word so briefly today. Salamat niya ng kaluwasan ng imong hatag kanamo, Diyos, pinagi sa imong bugtong anak, nga si Ginoong Kristo. Na klaro og tataw namo, Diyos, unsa di ay ang matuod nga kahulugan sa grasya. Grasya naman di ay ang palihok sa among kinabuhi. Gikan niya itong among pagdawat kang Ginoong Kristo hangtod sa katapusang pagginhawa namo ning kalibutan. Pasalamat kami kanimo, Diyos, sa imong kaluwasan. Nga kini, dili na matangtang. Kami sigurado na sa imong siguro, your guarantee of eternal life and your promise of an eternal home in heaven. We thank you for this, O Lord. O lamdagi kami. Kami nagpaminaw ni ining imong mayong balita sa kaluwasan na makaamgo kami nga tomorrow may be too late. Salamat niing tanan sa ngalan ni Ginoong Kristo, among bugtong manluluwas. Amen.